Hello guys, good morning sa inyong lahat dyan. It's me, Melans Vlog. So, karon bunta guys, magluto ko og utan. So, ang akong sagol sa utan guys, kay kamansi og kamunggay. So, tsadan! So, mao na, gipikas na namo ang kamansi, tapos, humana na po na siya hugas guys. And then, gisagulan po na kung talong usa ka buok ni. So, ato na siyang isod sa kaldero, no? Ayan guys, ako nang gitak-ang karon ang kaldero o pabukalan ni. So mao na siya ang kamansi. Tapos maghuwat lang ko og pila ka minuto para malata na siya. Hello guys, dayon atong asinan og bitsinan. Maghuwa ko dire asin. So, ingin anin lang ka gidaghanon. Nga, di lang ta magpalabi og butang sa asin o bitsin, no? Kaya makadaot mampod kung matpalabian. So, konti lang ng bitsin, guys. And then, ilunod. Ani lang kasimple. Very yummy na kami siya. Tara na guys, luto na ang atong utan with kamansi. So ready na para sa amo ang breakfast. So diri lang kutob no. Thank you so much for watching guys. Goodbye.